Manhunt operation gilusad alang sa pagtino sa nagpaluyo sa pagpamomba sa Bukidnon kagabi. Si Daryl Anunciado sa report. Manhunt operation gisugda na sa kapulisan aron sa pag-ila sa grupong nagpaluyo sa pagpamomba sa usa ka passenger bus sa barangay Dulogon, Maramag, Bukidnon kagahapon sa gabi. Ang pagpamomba mipatay sa napo ka mga pasahero ug nakaangol sa 34 ka mga tao. Si Maramag Safety Officer Alejandro Navarro nibutyag nga kasagaran sa mga naangol sa ulo mao kadtong mga pasahero nga nagbarog sulod sa bus. Ang kapulisan ibutyag nga posibleng improvised explosive device ang gigamit sa pagpamomba. Kahinumdumang sa niaging buwan usa ka bomba ang nibusikad usab sulod sa air-conditioned bus diin upat ka mga tao ang naangol. Si Lieutenant General Aurelio Baladad sa Eastern Mindanao Command mitumbok sa grupong Bangsamoro Islamic Freedom Fighters nga responsable sa pagpangatake sa niaging buwan. Apan kinahanglan pang i-verify sa mga otoridad kung ang susamang grupo ba ang responsable sa pagpamomba kagabi. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.